Christian afflictions is to purify us. Christian afflictions is to purify us. Inom tawag. Hindi nga mineral water, hindi nga kan. Isipa nga ikaw din. Daily life, ano yung imong kinabuhi? Kanang makita ninyo nga mga dark sa ilalo. Hindi mga dark. O na ang hugaw sa imong kinabuhi. Posible mo na imong sala. O na ang mga butang na ikasilagan sa Ginoo. Ang mga butang na dili pa panghimayag sa Ginoo. Maybe kanang ang mga dark kay mo na siya ang imuhang kaugalingon na kabubutuan na walay labot ang Ginoo. Ano yung imong life? Maybe parte din sa imong heart, maybe sa imong nahuna. O sa tibok din mong pagkatao, ano ang mga darks na sa imong kinabuhi. Ako'y sabay din ang mga kasayo. Hindi na mga stones, mga problema, kalatian, kawalan-on, relationship problem, mga away sa kasawa, yung ginikanan, yung sukon, wala yung sa dagdanan. Ginali kinikuban, kay mo siya ang mga struggles nila personally, kay mo magkatao. O mga nagkailaki na mga uno sa kinabuhi, hindi pa na mga pagsulay sa kinabuhi. O ang purpose ani na itugod sa Ginoo nga mahitabo sa akong kinabuhi is tungod kay to purify us. Mo ni ang imong life, kanang mga darks na ana ang mga spots sa imong kinabuhi na dili makapahimaya sa Ginoo. Kini ang mga stones kay mo ang mga pagsulay sa kinabuhi, mga problema o kini ato ibutan sama sa ibutan sa Ginoo. Ang mga pagsulay ang itugod sa Ginoo na nakapot sa imong kinabuhi o kini nga bato sama usab na atong ibutan ani nga kan na mao ang imong life. O ato lipuyuhan kini siya na kan pinaagi sa mga bato. Kung atong tan-awon, kung aduna ba'y nahitabo, aduna ba'y nalimpyuhan sa kan, pinaagi sa mga stones. Kung sa'yo nakita ninyo sa kan, nato ba'y mga spots, nato ba'y mga bukaw na nakita? Ang Ginoo, nagagamit siya o mga pagsulay sa ato ang kinabuhi. Mga nagkainlaing matang sa kasakit sa kinabuhi, para lang yun na malimpyuhan kita. Para mahimo kitang tutli at ubangan sa Ginoo. Sama sa akong illustration kanina. Ang maong life nato nga humo kaayo, kinahanglan limpyuhan kini o malimpyuhan lang kini pinaagi sa mga pagsulay sa kinabuhi. Itong mga stones. Mao kadto ang gamiton sa Ginoo nga mutay-og sa imong kinabuhi para lang gyud mahimo kang putli at ubangan sa Ginoo na diin usa ka kinabuhi nga makapahimaya sa Ginoo.